Hello everyone, and welcome back to our channel. Today, we are going to unbox my brother's phone. It's Xiaomi Redmi Note 10s. So, ang color niya is ocean blue. Ang iyang memory is 128 GB ROM and 8 GB RAM. So, i-open na natin guys para makita na to ang iyang sulod. Actually, na-open na namo ni ganina sa store. So, medyo nabali ang atong plastic cover. So, mauni ang actual unit, Redmi Note 10s. And i-check na to kung unsa included inside the box aside from the unit itself. So sa sulod na siya gamay nga box nga naka-attach ang SIM card tray remover or ejector pin. Then ang iyang mga manuals. So different languages na siya. Ug ang iyang warranty manual. And of course, na siya free nga silicone jelly case. So, mo ni siya. Next is the charger. So, ang iyang charger is fast charging 33 watts. So, mo ni iyang details. Type-C USB cable. And now, let us check the unit. 6.43 inches AMOLED display na siya. So, and then mo ni iyang jack, iyang mic, and then para sa charging, and then the speaker. So, here naman, iyang power, and then the volume. Then here ang iyang SIM card tray. Sa top portion naman, another mic, IR blaster, and another speaker. Na-avail na mo ni sa graphics main CDO. Actually, na siya 3 colors: onyx gray, pebble white, and ocean blue. And since our favorite color is blue, we chose ocean blue. Na siya 4 cameras. The 64 MP rear camera, macro, depth, and then the ultra-wide angle. And also a flash. Atong i-try og open ang iyang SIM card tray. Using the SIM card tray ejector pin. Wow! Super sulit kay ni siya guys. Kay 3 slots iyang SIM card tray. So, dual SIM siya, pwede magamit. And then, apa siya isa ka slot for the memory card. And overall, for us, the best ang cellphone na to. So, vivid color siya. Tapos AMOLED display, and then of course budget friendly phone. Kaya super sulit. So ato nang i-explore gamay ang cellphone guys para makita ninyo ang display o unsay naka-installed na nga mga apps daan. First, ato sang i-camera test.
So, check na to ang camera. So, clear siya as in. Okay na okay ang camera. Clear. So, kita kayo ang mga abog-abog sa akong laptop. Oh. See? So, wala pa na siya naka-adjust ang iyang light. So, normal lang na siya. So, pwede po nimo i-adjust. Depende sa imong settings sa color nga imong gusto. Ang video quality is super okay also. So far. Clear siya, clear. Sa end part, ani nga videos, na ako gipang attach na mga pictures, nga kuha ani nga phone, Redmi 10S, and versus MI 10T. And maoning mga games na naka-pre-installed na sa phone. So, check na to kung okay ba siya ang loading niya. Paspas ba yung loading? Dali ra ba ta makasulod? So far, okay naman siya. Paspas siya. So, dili ka mag-wait og pila ka seconds. And super light kay siya nga phone, gaan kay siya, unlike sa akong phone nga bugat, mangalay gyud ka magunit sa phone. So another game na punta murag enjoy kay ko sa games ani. Ang iyang color very colorful kayo and clear. Anong bubble shooter? Okay, need pa siya og update guys. So, i-connect pa nato sa Wi-Fi and then i-update nato ang mga games. Slow mo lang. Ay, bailo. Di ba? Enjoy kay ko nagdula. Okay kay siya. Nag-enjoy kayo ko sa iyang mga games. Here's the sample pictures nakuha sa phone. And super cool kayo iyang notification guys. Maka-amaze jud. So, i-check na to. See? Super cool. And then, na siya 3 choices nga imong pwede mapilian. So, let us check. And, dinhin na lang takutob guys. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe.